Ubasan ang pagbasa. Kinatugigan sa sulat ni San Pablo nga to sa taga Pilipos. Paglipay ka mo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon. Paglipay ka mo. Ipapita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa. Kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ugang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusak kang Kristo Jesus. Uban sa Ebanghelyo, kinabuhikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadakuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari o mga levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Walang magdumili si Juan pagtubag kanila. Nitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man diay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, tubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among ipabot? Nangutana sila. Dili, tubag siya. Huwag sila mingon, Nan, sulti kami kung kinsa ka aron may katubag kami sa mga nagsubok ka na mo. Kung sa may kasulti mo, may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan itubag, ako, mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti usab ni propeta Isaias. Ama sinogo nga pinadala sa mga Parisiyo, ipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw, dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyan man ka? Si Juan de Bobao, ako nagbunya pinagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Mabot siya, sunod ka na ko, apan ako, dili bisan gani paghubad sa iyang higot sa iyang santalyas. Kining tanan na hitabot dito sa Bitanya, sa tabok sa suba sa Jordan, din namunyan si Juan. Okay na, Ebanghelyo sa Panginoon. Nagpabot kita sa unang pag-aani ni Jesus, mao ang umabot ng Pasko. Unang ang mensahe sa First Sunday of Advent, Second Sunday, and this third Sunday is about preparation of your soul. Karon, ang lesson ng atong pagpamalandugan mao ang unsay gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. What is the necessary means for our salvation? No? Matod pa ni San Juan na itong iba sa karon. I am the voice of one crying in the wilderness, make straight the way of the Lord. Tultiron ta ang dalan sa Ginoo. Kung sana yung dalan na itong pagkatuliron, kita mismo itong kugalingon. Kaya ang Diyos musulod, mupuyo ka na ito. Sa tuliron ta ang hiwi na itong mga kasintasing, mga hiwi na itong mga panghuna-huna, itong mga ngilan o batasan, mga kinaiya, o limpiuhan ta itong kalag, layo sa sala, no? Pinangi sa pagdawat sa sakramento sa pagmumpisan. No? Kitang tanan, walay binsa na tao nga dili gusto maluwas o dili sa gusto nga mo enjoy o mutilaw sa
kalipay, walang katapusan, kalipay dito sa paraiso. Mga hingarihan sa Diyos. No, para maka-obtain kita sa langit, hingarihan sa langit, no? Gikinahanglan nga sumala sa giingon ni San Juan. Mula tao kita, no? In a strict rule that leads to eternal heaven. No? The road is the observance of the divine commands. Munang dalan na itong pag-agian, amao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios o kabubuton sa Dios. No? Since St. John exclaimed that we make straight the way of the Lord, so in order to walk always on the way of the Lord, without turning to the right, turning to the left, walay liko-liko, walay hapit-hapit. Parehas na musimba ka, bigso ka, at simbahan, dili kayo maghapit-hapit pa, kayo mag-i-istorya, maliko-liko pa. Okay na mao. Hindi mo intention ang Ginoo, so go straight to the church, walay langan-langan. So, inga na, tuliron ta mga kinaya na ito ang mga lahi nga kinaiya, mga batasan nga lahi, no? Tuliron ta to mga panghunahuna nga mangilad, diba? So, kini nga means para maangko nimo imong kaluwasan, there is necessary means to adopt a proper means of obtaining your salvation. These means are number one. Tanang itawag o diffidence of self. Diffidence. Second means is confidence in God. And the third means is resistance to temptation in order not to commit sin. No. Diffidence, say, good pasabot sa diffidence. Say, binisaya sa diffidence. Oh. Diffidence, good pasabot, ayaw pagsalig sa imong kawilingon na kusog. Ayaw pagsalig sa imong kawilingon panghunahuna. No. Ayaw pagsalig sa imong kawilingon gusto. Kinalan kini matuwin San Pablo, kinalan ka in order to work out your salvation, you need with fear and trembling. Kinalan madlo ka sa imo kabalingon. Inubanan po ni, sa imo kahadlo, inubanan po purog sa imo kabalingon. Nga naman, madlo man ka sa imo kabalingon. Sa inundan, nga nung imong kahadlo ka sa imo kabalingon. Kay imong kabilingon na puno sa self-confidence. Oh, labihan pagsaling sa imong kabilingon na imong kabilingon ra ba, kanunay mo supak sa Dios? Kanunay mo buhat sa sala? Ang imo nang gusto nga magsantos ka, magbalaan ka, pero patyas ka pirmi. Angay ni mo, imong humbleness na madlok ka mo sana mo dumalas imong kabulingon tungod kay purus lang ni kapakyasan kay you're too much confident of yourself. Ang una-una sa tao nga kaya niya ang tanan, wa siya magkinanglan Ginoo. Lagi na kung milyonaryo ka, kaya ni mo tanan, imo una-una kaya ni mo tanan. Dagan ka ng kwarta. Diba? Di ka na mag-ampo pa. Di ka na simba pa. Kaya ay magkenta. Di ka lison. So, angay kang mahadlo sa mga kubling mo na imo nang nahimo. Layo sa Diyos. Okay, sumadaan ka sa Ginoo. Oh, kailan may balok ka. Na imong kubling mo, bili ikaw tag-iya. Imong talent, imong knowledge, dili imo ha, dili ikaw tagiya.
imo kinabuhi dili ka sa diya ang kaniyang Ginoo. Siya ang buhat nimo. Busa ayo pag salig sa imong gulingon, mo na imong Dios imong kagulingon. Na ay Dios na nag-support sa tao, naghataw di strength, graces, no? So dili ka magsalig sa imong kagulingon. Kaya dili ka makang grasya gumikan sa imong dakong pagsalig sa imong kagulingon. Daghan na patya sa mga tao tungkol sa ilang dakong pagsalig sa ilang kagulingon na kaya nila. Dili kaya nila. No? So muna yung kitawag ko, diffidence of self. No? Una nga, pamagi na makangkon ka sa kaluwasan, you should practice humbleness, humility, that you are nothing before the Lord. You are not powerful. You are nothing. So, you should practice to distrust all together your strength. You are weak. You believe that you are strong, but the reality is you are weak. You are only creatures of God. You are not God. No? Because for without divine grace, we can do nothing. Si Kristo mengon, kung wala ko, wala ko yung mahimo. But pasamot mo, wala ko, you cannot move. Because God is the unmoved mover. Walay mo paliok sa Diyos, walay tao nga gamhanan pa sa iya nga mo paliok niya. Siya mismo mo yung paliok sa iyong kagalingon. Diba? That's why ang Diyos mo yung paliok sa tanang creation. Siya nagpalihok sa mga tanong, kahoy, banpa, tubig, isda, mahayop, ug ang tao. Siya nagpalihok ni mo. Ginoo na ginoo, without me, you can do nothing. That means you cannot move. Kung sa dilik ka mo saling sa mga kubilingon, you must practice humility and diffidence. No? Munang, pamalandungan ako nato kay usana sa pumaagi nga makabaton pumangko nato ang kaluwasan because of your humility and diligence. Ikaduha na pumaagi na mangko nimo ang kaluwasan is confidence in God. Nalang musalig ka o dako sa Ginoo, kaya you are just nothing before Him. So ang tanan ni mong kinabuhi, mga buhat, tanan ni mga trabaho, isalig sa Diyos. Imong lawas o dalang, isalig tanan sa Diyos. Diba? Kaya matod pa ni St. Francis de Sales, that the mere attention of self-confidence on account of our own weakness would only give us pusillanimous and expose us to great danger of abandoning ourselves, no? To a tepid life or even despair. Kung kanunay imong atensyon na sa imong kagalingon, kay misalig ka sa imong kagalingon, niya imong naobserbahan na pakyas ka pirme, kay imong kagalingon sa ligan, sa kadugayan, muatod na nimo o kahadlo. May nervyeson ka na, kay huwag ka magkalapuson. Hangtod nga muatod nimo pagka puyo nga hiwi nga balikog nga pagpuyo, balikog na kinabuhi at mga itawag ko tipid life. Wala gid maistret ina kinabuhi, no? O mahagbong gid ka sa pagka despair nga mawad-an kag paglahom. Murang resulta sa kanang too much confidence of yourself
Kinsa yung naka-experience nini nga Santos? Si San Pedro. Panahon sa itong Ginoong Jesucristo, samtang nanihapon sila, ingon ang Ginoong ni San Pedro. Karong gabi una, Peter, imo kong ilimod magkatulo. Kasi ito ba ni Peter? Self-confident si Peter, saling si San Pedro, ingon siya, bisan pa, patyon po, kuban ka ni mo, diligid po na ilimod. Muna iyang sulti sa Ginoo, too much self-confidence. Kaya na ko nga, di ko matintal, so di kita kailimod. Kung sa may resulta ng tabo, nga gidakop na itong Ginoo, na gilatigo na, nagpasan sa cross, simple dito sa port ni Caifas, nagpungko kay nagpainit, may haling nagpainit. Giduul siya sa mga tao. Diba ikaw kausap ka ba ni Jesus ng Kristo ka? So ito ba si Peter? Sige, uy! Asa yung self-confidence. Doon na pong isang grupo. Diba, usaman ka sa kauban ni Kristo? Sige, uy! Piting limura din niya. Katulo, nanumpa niyo siya. Ikaw, kauban ni Kristo, diliwi, bisan pagpatyon po karon, huwag ko kailangan ng tawa na. Ito ba si Peter sa iyong self-confidence? Pakya siya. O? Oh. Pari na sa atong experience siya. Pirmita, masaligon sa tubligon. Oh. Wala tayo pagpanangpit sa Ginoo. Isang ganyan na simple na imong pagsulti. Ngayon, mong panalita, menta, na kaya na po pang ampo, maglugi na po sa Holy Family. Sugda na po sa madadlawa. Ang sir, tawa ka sugod. Huwag ka po natin. Kaya niya, self-confidence na kaya niya. Dabi na po, pero wala kasugod, wala katuman. Self-confidence. Munang itudlo na ayaw pang saling sa mga ugalingon. Saling sa Diyos. Surrender yourself to God totally. He will be the one to give you more strength. Ang imong strength gikan sa Diyos, diligitan mo. Diba? Self-confidence. Sama ni St. Philip Neri. Parinti ni Dina. St. Philip Neri. Nabalahan mo kayo yung Santos Neri, ha? No? Always, every the morning, tinuyo siya ng ampo. O Lord, keep your hands this day over Philip. Ampo niya. Ila Ginoo, kanunay butang imong kamot sa ibaba sa ulo ni Philip. Ingat lang yung ugulingon. Kung dili ni mo buhaton Ginoo, Philip will betray you. Ginatangampok ba? Pero matino na nun. Philip will betray you. Nahibalo siya na si Peter betrayed ka. So, di siya kumpiyansa sa mga kubilingon. Magsalig ka sa Diyos. Manang iyang gisalig ni Philip niyang kubilingon na sa matag-adlaw niyang misyon. Ha? Dili siya makaluib sa Ginoo, bisan pagbuhat sa sala. Once you commit sin, you betray God. So, in order to obtain this too much confidence of God, no? We should surrender ourselves. Labi na ito ang panahon na nga we are all exposed to so many danger. Sa atong panahon, we are exposed to so many danger in losing God.
by committing sin. Sa gikinanglan, a self-surrender, o mo apply ta sa self-mortification. No? Nga, tanunay ka nag-deny sa imong gusto, kaya imo nang buhaton ang gusto sa Dios. Kaya misalig ka taniya, na siya rin makahatag o impit na kalipay sa imong kalab, sa imong kasintasing. Dili ikaw makahatag o impit kalipay sa imong kagulingon. No? So we should practice to have full confidence in God. No? So, ingana ang atong pagahimoon. We should distrust our own strength and ask God's strength. Our strength must be come from God. Oh? So, the third means, no, the third means of obtaining salvation is resistance to temptation. Kinanglan, imong i-resist ang mga tentasyon na nagpalibot kanimo. Kaya kung dili nimo i-resist, hambong ka sa sala. Diba? So, once nga katakihon ka na sa tentasyon, either sa una-una o sa pananaw, how will you resist? Kung saan pag-resist ninyo? Huh? Makahimog ag-resist? Kaya kasagaran ang may tabo sa tao, kung pintalon siya sa una-una, labi na desire, lustful desire, iyang mag-enjoy sa una-una. Hangtod iyang mabuhat ang sala. Kung makanaw ka sa imong internet, cellphone, nga rin dagan diya mga sexy. Kunya, wala ni mo i-delete si tanaw. Di, naganahan ka. Hangtod mabuhat ni mo ang sala. Wala ni mo i-resist. Wala ni mo i-cut off din soba. To avoid committing sin, immediately cut off them. Cut off. And pray. Ejaculation, more ejaculation prayer. Jesus, Mary, Joseph. Protect me from any temptation. Jesus, Mary, I love you. Save my soul. Protect my soul from temptation. Yan ang mga simple, short prayer na mapinudanon. Papangat ka sa Ginoo kay misali ka kaniya. It is true that when we have recourse to God with confidence in dangerous temptation, He will assist us. But in a certain very urgent occasions, the Lord sometimes wishes that we cooperate and do violence to ourselves to resist temptation. Inalan, doon na kay aksyon na pagahimon sa mga kagalingon ang gitawag na nag-violence to yourself. Ang mga mong lani, ito sa ilang cell, kwarto. Sila ra isa sa ilang kwarto. Gamay kwarto mo rin presuhan. Kung makasila sila, usulun silang kwarto. Dagan linya na klasik-klasik latigo. Pili pagkakait ng latigo, bunalan niyo ang kagalingon. Violence. Do violence yourself. Bunalan niyo, hukasan niyo. Sige na, kadugo-dugo ang likod. Kahit ang latigo. Pili lang ka sa latigo ng nagbitay. You should do violence yourself. Sa imong kagalingon, sa imong violenting pagkaimon sa imong kagalingon, kung makasala ka sa Diyos. You should prostrate, adore the Lord, and ask forgiveness. Ako ba ang lura, huwag tinutindo, do violence yourself. Imo ba ang pantuso ni mong kagulingon, bayad sa imong nabuhat na sala?
nga nang usap ang mati atong Ginoo, wishes you to do violence to yourself. Ato ganing Ginoo nga nagtubo sa sila sa mga tao kaya sa mansiya. Laparo, sumbag, sipa, luwa. No? Klase-klase nga kulata. Tanan nga mahait. Kapas ng lawas ng latigo. Nagkasaman-saman ng lawas. Dila na may samad. Ah, samad ganing dila. He is accepting people will do violent to him himself to pay sin. Nga na po itong buhaton, kita nagkatasala o mortal sin. You should do violent to yourself and ask forgiveness. Hapa ka ba? Hindi niyo makaya ang latigo. Mag-hapa ba ka pila ka uras? Pustit ka pila ka uras? Mag-ampo ka sa pagpangayang pasahilo sa Ginoo. Murang tininuod nga pagbasol, pagbasol. Dili, kung bisa lang, basol ba kayo mo sala? O palit basol ko. Murang penitensya yung pagdahimoon. Ito man penitensya. Ako ba? Huwag gani, pangadyang penitensya, ako magkumpisal. Naging istorya na ako magkumpisal. Wala ka niyong penitensya. Ipupul sa Ginoong Grasya. Pinans gani, immediately do it. Walay langan-langan. Kung may doon niya na kumagbuhat kiniting siya, wala nang iputol na sa Ginoo ang imong grasya na nag-iwang tag-uun niya. No? So do it immediately. That is by way of simple violence of yourself. No? Nga imong gibiyan ang kung sagay imong importante nga nasa imong una-una, imo nang ibiyan kay imo sa gituman ng penitensya. Immediately. Dili kang magkumpisan maging istorya ng kasauban. Wana. Waka na yung grasya. You're not being violent of yourself. Kung marang kulang sa tao na pagsalig sa Ginoo, kulang siya. Pag-iguma sa Diyos, kulang siya. Kulang siya konsensya. Ang Ginoo nagsuro ba niya, muna'y buhaton. Iya panggilangan-langan. May pag-agrabos balay mo, tinitin siya. Pag-agrabos balay, huwain na mo. So, ang sala ng pag-ibig, nadugangan pa kayo. Diba? So, do not do yourself confident na makaya niyo. Saling ka siyang pag-ibig na mahimo niyo, kung yan ako tinitin siya. Balay. That is your self-confidence. Nga mahingunin mo, pag-abos balay, huwag rekenahin mo. Kaya nakalimot na. Oh, so, dili kumpiyansa. Diba? You should resist temptation and do violence to yourself after you are forgiven by God. Diba? Mananggi mo sa mga santos na naampo nila ang gingharihan sa langit. O, dili lamang kung panangita na tintal ka, dili lamang kay nag-approach ka sa Ginoo, makausara, makaduhara, dili nga na. Kung mahimo matod pa sa usa ka santos, you should multiply your prayers. Multiply your prayers. Daghan prayer. Nga madali ni mo ang Ginoo nga maluoy siya kanimo. Imo mong danihon ang Ginoo nga maluoy siya kanimo. Multiply your prayers with heart and humbleness. Aluyan ka sa Diyos. No? So, munang tulong ka umaagi na maangkunin mo ang kaluwasan by deference, full confidence in God and resisting temptation. Aron di ka kasala. Ang tao magkasala tungod kay di niya i-resist ang temptation. Kasala, ibig ka kung dili niya mo i-resist ang temptation. You should
deny temptation. No? That's denial of yourself, that imong self puso matintal. Deny yourself, deny temptation. Gusto mong lahat ng santos na makaangkod ka sa kinabuhin, balaan. No? So, everything must be renewed. Ang mag-renew sa atong kinabuhi, maura ang Diyos. Sa imong imong paghimo, sa imong resolutions kinabuhi na mabago ka na, imong isalin sa Diyos. Dili nimo kaya na magbago ka. Imong isalin sa Diyos through the Blessed Virgin Mary. That's why every day you must pray to God na magmalapuso ang imong resolution sa imong kinabuhi na mag-usab ka na, magbago ka na. Sigig ka lang, rosaryo ay kapag-uhan. Sigig rosaryo, pride lang ihapon. Ano ba yan? Pusa. Multiply your prayer. Offer your prayer to Blessed Virgin Mary because the Blessed Mother will make perfect your prayer. So, kaysa ka itong gusto masantos, kasi bilik gusto masantos. Ito parang gusto masantos, kaya mo ng requirement sa langit. Dinipas kalibutan, santos ka na, gitso ka sa langit. Dinipas kalibutan, holy ka na. That's why ipapractice sa Ginoo ang holiness din sa kalibutan para gitso ka langit. Dili ipractice ang sala din sa kalibutan. Ang imong kabalaan sa adlaw-adlaw ang kinabuhi sa mga simple mga buha, obedience, humbleness, kaya ang kinintulo, diffidence, full confidence in God and resisting temptation. So walay satanas na mudaog mo na, pirme ka makadaog, inani, bukas sa mga santos. So lead us as the Virgin Mary. Sama kaniya. Kay Palusia, siya expert on sound of blood sa inyong kinabuhi. So cling to her. And the Father and Son to those.